kanang babae diha si Mama Mary. Sa sugod pa lang until Revelation gimension si Juan, a woman clothed with the sun. Okay? She is therefore very much involved in the history of salvation. Very important ang role ni Mama Mary. Ingon sa Saint Bonaventure, no? Whenever Blessed Virgin goes to God para pangaliya nato, sakto ba? Intercession is pangaliya? Pangaliya ka nato. Siya nga Rayna, i-command niya kuno ang tanang anghel o tanang santos nga mutabang og ampo kanimo. Okay, according to Saint Augustine, no? Since Mary was found worthy to give flesh to the divine word and thus supply the price of our redemption, no? Muna nga si Mary ang nag-supply sa unod sa pulong sa Dios. Muna nga siya karapat dapat nga atong higugmaon. She deserves in her dignity as the mother of God. Kung ang yawa ko no, gusto mo musakop sa usa ka kalag, ang una niyang buhaton, walaon niya ang imong debosyon kay Mama Mary. Ingon dire, ingon si Father Sikia. How sad pagkasubo to find in our country dedicated to the Immaculate Conception. This country is dedicated to Immaculate Conception. Fallen away Catholics deceived through the false teachings of sects and cults like the born-again Christians. Ang tawag ni Father Sikia sa mga born-again Christian, kulto. Deceived through the false teachings of sects and cults like the born-again Christians. They put down the Mother of God. Now, these persons fall into the trap of Satan, who to begin to destroy a soul destroys the first great defense. Ang pinaka-great defense nato from Satan is Mama Mary. No? So, muna yung iyang bugtuon. Muna ginawalig sa mga kuhan nga ayaw mugdangop kayo Maria. Ningon si Saint Anselm, kung muduol kita kuno kay Mama Mary, kung idangop kita sa pangalian ni Mama Mary, wala na nagpasabot nga wa tay salig sa gugma sa Dios kanato. Wa na yung nagpasabot nga dili kita tubagon sa Ginoo, dili kita higugma sa Ginoo. Wala na nagpasabot yan na. Niduol ta kay Maria dili tungod kay wa tay salig sa Ginoo, niduol ta kay Maria tungod kay wa tay salig sa ato ang kaugalingong pagkamatinud-anon. Ha? Kanang atong pag-ampo ba? Matinud-anon ba gid ang ampo nato o hapaw? So watay salig kung ingana ta ka matinud-anon mo na nga magpatabang ta kay Maria. Kaya ang atong putot o kapiranggot nga pag-ampo nga usahay murag dili heartily, ipasa nimo kay Mama Mary, padakuon na niya ug dalon niya sa iyang amahan, sa iyang anak. Di ba niingon sa Isaiah, the prayer of a righteous man is very effective. Now, righteous ba ka? Di ka sure. Pero sa Maria, sure ka nga righteous. So, mo na nga nagapatabang ka. Okay. Woman, furthermore, Mary loves us so much because Jesus Himself gave us to her when she said, gihatag na ta sa Ginoo, gitugyan kita sa Ginoo pag sawa pa siya namatay. Anak, ania ang imong inahan. O babae, ania ang imong anak. Gitugyan kita niya. Dangop mo niya. Gitugyan na ganita niya, gahit patagulo, di patamo dangop. Mo diritso lagid mi. Pwede matamo diritso. Pero kalipay ni Jesus nga mo dangop kita sa iyang inahan. Ningon dire, no? Nga kung tipunon kuno ang tanang gugma sa mga inahan sa ilang anak, tanang mga inahan, tanang mga santos, gugma ni tao dili kalupig sa gugma ni Mama Mary sa usa ka kalag. Walay naghigugma kuno nato mas labaw pa. Mas labaw siyempre ang gugma ni Jesus.
Pero after Jesus, ang pinaka naghigugma na to si Mama Mary. So, last slide. Many exorcists invoke Mama Mary during ritual. The demon is so terrified of her that he will never pronounce her name. Di gid ilitok sa yawa si Mama Mary tungod kay kontra gid nila og hadlok gid sila. So the most effective weapon is the rosary. The Marian prayer, especially the rosary, is a very powerful weapon in the fight against Satan. So muna. Ang rosary, effective siya ang puo nato ang kita rausa. Pero mas labaw siya ka-effective kung pamilya ang gaampo. Designed siya to be prayed as a group, especially family. Okay? If you have questions, si Brad Wendell sa pagkuhan. So wala na akong ikumpleto tanan, kay kung kumpletohon na to ni 5 ni kalibro, mga matay tagpaminaw, no? Magduka na mo. Okay.